Silent battles or hilom nga mga pakigbisog. Daghan sa ato karon ang mga malipayon kung tan-awon apan na ay mga bugat nga pakigbisog. Nagpakahilom ra tungod kay maulaw o mahadlok nga mahusgahan o diskriminahon sa uban. Maong ginapili na lamang nato nga magpakahilom. Luumon lamang ang mga bugat nga problema. Ang mental health importante sa trabaho, usa ka utok nga gawas sa disturbo, physical, emotional, makahatag og mas daghan pa nga kahimuan alang sa kumpanya. Kung ang empleyado wala sa hustong hunahuna, unsaon niya pagtrabaho og maayo? Ang usa ka empleyado kinahanglan adunay malinawon ug klarong panghunahuna. Kung puno siya sa kabalaka, kakapoy ug mga problema nga makaguba sa iyahang konsentrasyon, dili niya mapakita ang iyang tinuod nga potensyal. Ang usa ka malipayon ug mentally stable nga empleyado mas produktibo ug makahimo sa labing maayo para sa kumpanya. Kung ang empleyado mentally ug emotionally drained, dili malikayan nga maapektuhan ang iyang trabaho. Para sa mga babae, mas kasagaran nga makasulti o makapahayag og ilang gibati. Pero para sa kalalakihan, dili kini ing anak sayon. Dili tungod kay gusto namong magpakalalaki sumala sa norm sa katilingban. Pero murag na anda na ang dapat lig-on mi ug dili magpahungaw sa among gibati. Apan, dili pasabot nga kung kalalakinan, dili na kinahanglan mo pahayag. Dili na to kinahanglan nga taguon ang atong kasakit ug dalhon kini nga murag bugat nga lula. Sa kasubo, ang datos sa mga kaso sa pagpanghikog nagpakita nga daghan sa mga biktima kalalakinan. Kay tungod wala sila lugar o kasaligang masultian sa ilang gibati. Nahadlok sila nga mahukman, nga tawagon nga dili tinuod nga lalaki. Busa magmatngon ta sa mga pulong nga atong ipagdula. Dili nato hibaw-an kung unsa kadako ang epekto sa atong gisulti sa uban. Ang uban nagdaladala na og daghang kasakit. Ug kung dili ta mag-ampingon, atong pulong mahimo pang mas hait kaysa espada. Makasamad sa ilang kalag ug emosyon. Busa magpakabana ta. Maminaw, musabot ug mogamit og mga pulong nga magpakadasig. Ang pagpakita og kaluoy ug pagsabot makaluwas og kinabuhi. Panahon na nga ang management mututok dili lamang sa teknikal nga aspeto sa negosyo, kundi sa kayuhan sa iyang mga empleyado. Oo, importante ang mga operasyon sa industriya, pero mas importante ang kahimsog sa mga tao nga nagpadagani. Ang mental ug emotional nga kahimtang sa empleyado magsugod sa sulod sa iyang gibati ug hunahuna. Kami nag-awhag sa Gender and Development o GOD nga magbutang og usa ka kahon din ang mga empleyado makapahungaw sa ilang mga problema. Pinaagi sa pagsulat og mensahe. Kini nga kahon mahimong luwas o konfidensyal nga paagi aron matag empleyado makapahayag sa ilang gibati nga walay kahadlok sa paghukom og diskriminasyon. Pinaagi niini, mas madali matabangan ang mga empleyado nga nagkinahanglan og emotional nga suporta ug mas mahatagan og atensyon ang ilang mga panginahanglan aron mas mapaayo ang ilang mental health dili lamang sa trabaho kundi pati sa ilang pagpamuyo. Suporta sa empleyado, kalampusan sa tanan.